Karon kay dugay-dugay na sa mi wala ka na sa akong asawa kay grabe na man jud pagkainita ning adlaw. Kinsa ba say ganahan mo ana ingon ani ang dagwayo grabe pagkahamusa. Bisan ako nagipaligo, grabe maora jud gyapon. Mao nang nakaunaw na ko palitan ka kunig aircon no para lami kay nga tong ana ba. Suwa-suwa jud. Kalihay na sa high blood. Naunsa naman yung panahon na, grabe na malang jud pagkainita. Imbis ganahan ka makiganaan na si mong asawa, mawad-an na lang tagana. Samutan pa jud ingunani kahamos ang naong si mong asawa. Imbis mugahi ang imuha, muukok na nua. Hay. Nya dire hasta akong anak, dagko na kay singot, hamos na pa jud kay gnaw. Pagkaluuya, nalagnaong sa akong anak. Hasta akong asawa, nagsige na lang trapo singot. Mao nang nilakaw na lang ko kuyog akong anak kay magpalit mig aircon. Nya og musuroy man kanay mo, may pagdi na lang dadon ding anak kay mangayo man ni tak. Hay, nya pag humana mo pamili og duaan sa kong anak, nilargo na may dire sa aircon para mo tanaw kung tagpila ang presyo. Nya pertim pagkabaratuha. Bahala na ng presyo ay basta makanaana tag maayo ba pinilasay jud nig maayo. Syempre mamawi jud tas kiyod kay mahal kay aircon. Nya pag humana ko pamalit, nilargo na din may dire sa balay para makanaana dayon. Nya dire di nata magdugay-dugay ato day ni itaw ang aircon para makadaghan tag ground. Basta ana na kay ngisgutan kani si Warino, grabe pagkaspasa mo trabaho. Ato sa siya paliguon. Ligo dito balik ka. Muutan, magnaong jud ay. Hamos na kay kagnaw. Kau ligo dito ko. Ko pala kaligo dito. Ya, siyempre atong asawa ato namang gipaligo. Siyempre mosunod sa jud ta kay aron maglinog danay may paray ganaana wala jud mga tagak na bulig. Nya pakiton ta mo kung unsa atong mga stepping on nya. Ya kay humanaman tang ligo, ready na jud kay ta. Ya nga akong anak dire pertinang lipaya kay grabe na jud kuno pagkabugnawa. Ya kay timing bugnaw na kay kwarto saman de dugayan manghagad na ta dire mentras wa pa ta kailis. Ya timing grabe na man jud pagkabugnawa sa kwarto, wag tangang kainit og kahamos akong asawa, mamawi na ta dire Ya mentras gatanaw mo diha palihog na lang ko ninyo like, share and follow para updated mo sa mga video na tong ana. Nya kay humanaman tag suwa-suwa sa tong asawa, ari na sa tamag suwa-suwa sa QQ awin. Mao ni ako ipilailan niyo na duwa, dadali kita mga kwarta. Na sila dire Super Ace, Fortune James, 77, Mines. Nya, ato suwayan duwa kaning Super Ace. Kay mao man ni uso karon, so ato suwayan. Kung makadaog ba jud ta. Nya unsa pa may atong dugayan, ato na ni pislito ng continue. Nya play. Unya nga ato ning kwarta diri kay 5,466. So mo beta diri og tag 100 lang atong ibet. Unya inganaon ra. So, usbon pa na to, dara, mao na ni. Mao na dyan ni. Awa, 10. Iyay, duhar ka scatter ra, punan ni ron. Duhar ka punog. Balik ang tulog. 100. Makasuwa-suwa na tani ron. Suwa-suwa dyan. Bang! Bang! 240. Taga king scatter. Scatter! So, free running kay scatter man ta natin. Free 10 spin. Scatter. Buto. Uy, buto. 240. Bang! 1,220. Balik. Diara. Mauna ni. Pang 800. Dakuoy. Bang, 100 na sa dula. Kuha. Napay 1 spin. 720. Napabalik. 160. 5 times. 120 times. Yeah. Muna ni kada ka na itong daog. So, tanawa. 3,650. Tag 100 na itong bit. Kaning duwa, disclaimer ha. Kaning madaog na mapildi. Kung sa pa man nyo gipaabot, kung ganahan mo mo duwa, pila-pila ni ninyo. Huwag na sa comment section ang link.